few minutes from labor. Isda na ang kanding. Makabarog na. Arte hapon ni mo, hindi mo kabukaw na na. Gusto mo kay kamuk. Me. Dali. Ikaw. Kaon, ang makos kag balik. Pollard og tubig. Apat na silingan. Sa unahan, baka po di lang ikalingawan ang sipakan tas baka. Saan? Pakaon po sila silang baka. Ha? Ato ning YouTube san? Landungin na oy. Landong raman are. Sok-sok raman eh. Uga naman pasagdaan ra rin ako. Kini pa kayo. Kinahanglan na ning ibalhin. Samtang among silingan. Baka po dilang kalingawan. See? Ako kaya di man lalim ng baka. Di man lalim buhay ng baka. Kanding lang. Kitangag pa siyang inunlan o struggle sa yang totoy. Wala. Pusod nagtangag pa sa pusod. Ang usa kay nabira nako so naputol ang pusod. Mother's love. Very. See. Tutoy struggle kay dili katultol sa tutoy. Sige, model na po si model. Yara galing tutoy. Ya, tutoy. Load lang eh. See? Bye bye for now.